sa una ang amuang kalsada pinakalisod siya kayo kay tungod wala siya maintenance, so ang amuang kalsada bato-batohon jud siya og lubak-lubakon kayo. Naabot na ang program nga sa nga kalahi na under sa DSWD. Doon na sila ay gipahigayon nga training sa tanan nga mga katawhan nga ang kalahi may pahigayon siya o ang iyahan din nga project sa kalahi mga pag-lukar sa mga katawhan o pagtudlo sa mga tao kung doon naman galing maabot ng proyekto sa maski ka barangay. Bila kinigitulo. Ang amo day ka kuadot sa amo ang barangay sa assembly mao ang pagpropose namo sa kalsada kay tungod ang amo ang kalsada karon lisod kaayo. Naglisod mi karon sa amo ang kalsada kay tungod sa pagbato-batuhon kaayo o lubak-lubak. Nagsakripisyo gid mi taman pinaagi sa mga assemblya. So dito sa lungsod ni Juan may ni-present mi sa proposal sa tanan yung mga training amo to siya sa sakripisyuhan. So dako jud kayo ang kausaban kay karon ang litihan ning barat mas ning barato na siya karon ug ang among mga ug among pag-agi sayo na kaayo ang dalan ug among mga produkto mas dali na masayo na lang nga mapadulog sa ubos ug dili na siya bunog kay nindot naman ang dalan. Ang dako jud kayo gikatabang sa kalahi seed sa among barangay mao ang pagpa-edukar sa mga katawhan ug pagtudlo kanamo kun unsa ang ayan nga buhato. Ako si Benji Iscomo, 24 years old nga taga Barangay Mungpong, sakop sa Malalod, Negros Oriental usa ka PPT member. Kaya ko ang pagbabago.